tanan oy, bala mo di oy. Hoy! Oh, may tao diri eh. Masig lakaw sila. Yang mayang binlisan ni diri og kuan bin kanang 500 kay nakabalo na gina sila nga basta 500 ibilin ana. Ako na gina dinha. Bahala ko itaw, binli lang din og kanang 500. Makabalo na sila ana. Sige kap. Sige. Ayo. Wala siguro tao din. Kabisi ba sa mga tao karon nga ang balay permanente man way tao? Wala na lang diya mayan og kwan. Tanaw na ko ni be. Ilang mo bilin ka? Sa bangunon man sad kay ni nga pamilya oh. Sige binli lagi sa kalibo diya. Kuan na lang diya, kabalo na sila og kinsay mga hatag dag. Sige, bili lang diya. Hin! Oh, John! Dito. Ang gabi. Dala na gabi sa isang magan. Dago ini ko. Hello! Takot gani. Mo sa mi kuya. Dito lang. Apa di tayo tarungan og trampan. Tarungan dito sa bahay. Ano to na? Braba kay. Iya lagi gali. Ano alak ka. Ay din ni kapitana. Kami ng kulter na. Ay din nga na si presidente. Saan mo dia? Saan mo dia? Ha? Wala. Ito ka na kinakwarta. Hindi pa nakita na kita dari square na. Uli niyo na, uy. Uy. Saan niyo ang taan ng kawatan? Hindi nakita. Ito na. Nakita na. Wala pa sa'yo kung nakita ang taliya dito. Kaya wala. Ata ko yun. Sa dalan. Dito, ibalik dito. Sa dalan? Ano? Sayang. Ibalik ka ng tatagya ka ron. Eh. Uli na dito, uy. Di mapasang Balik yung ka ng tala. bugas ani. Nga bahala ka diya. Bahala di mo kaon. Ayaw kayo. Kaon tala. Di na ginagawa. Uli na dito ka. Lagi naman lagi. Uli. Saan yung tala? Kung ato manghuli siyang iuli, nya kasi kapitana kailan yung kapitana. Kung ato ni siyang iuli, mag-igon siya thank you, salamat kayo, mag-thank you to mahatag beer. Ano ba ito? Pero kung ato po ni siyang kuhaan og 1,000 or 500, iya man inihap ka naman sa sekretary mag-uban-uban. Kasapan gyapon ta adto. Gamay ta ko kasapan ni gyapon ta. Ato ni ko balik na to ang ID. Wali importante ba ang ID? Ay kuhaan to ni kwarta. Tungaon na to. Kuhaan to ni kwarta, ibalik na ko ni mga ID wallet kay importante na siya ba. Sige ako ni importante dira ano kon pero paano kwarta. O sige. Kwarta Tayo sige buwas ya tunga ta. Lagi. Sige. Wala ta ko ni balik na ko. Ilahan lang kita ani karon mamugas-bugas ta aning eleksyon ba miyang. Kay sus watay kwarta karon dili kita ani maputaran. Pila na ba nabilin sa atong kwarta karon? Kwarta? Nausa man kay. Nawala ang wallet. Kasi nawala kadanghan man ka. Ang mutasan na ako ito nabilin. Sus Ginoo ko na para magkuhatagan dito oh. Naunsa man ka nga. Kadanghan man ka nga wa Ano nabilin ah? Uy, daghan para magkusulod adto. Saon ta man ni karon ha? Balik ka ato. Dili. Lepas ka bakit ano na to? Asa ni mo butang di daghan ka pang gulay. Dito na. Asa ang kwarta? Laka. Wallet lagi dala nimo ya. Ala, ang kwarta may akong nabiya sa dalan. Kabugo pa nimo ah. Nabaliktad na dali manggugugod. Na maunor. Sayang sa'yo. Saan na to niya? Dali ka ta! Balik ka. Mukha niyo eh! Ha? Mukha niyo eh! Ikaw na dito kay ikaw may nakabanog asa to dapit nahulog. Diri man tanang agi ganina ka. Nangihi ko diri ganina. Wa na ko kabantay kung diri ba nahagbong. Asa man lugar to kung naato din hinara unta to din hinara siguro to'y nakakuha adto. Uy, sao naman ni uy daghan para pa kay sulod. Asa man to? Ay! Bukit! Ako nga man ang bitaka! Ikaw din nakakulit! Amiri! Nakita naman ako ang dinagin ko. Amina! Uy, ginuko ang sulod, ani! Uy, ginuko ko! Sulod ka. Hala! Kadagod si sulod, ani! Ano sulod, ani, Bukit? Tira naman ko to. Diri mo to ganyan na ko. Kay nagkuman mo duha! Karon, unsa man mo duha? Alam karon ang sulod, Ay, ani! ko naman ang gilabot. Hindi na naman itong kwarta o. Unya, may mo ka man ang hilabot! Nga ikaw may nagbitbit, ani! Hindre! Wala ka pila na
ay, bala mo di ay. Hoy! Ako niya diya eh! Hoy, asang sulod ani? Asang sulod ani? Hoy, ginuo ko ako para maningit ang hatag dito sa unahan. Asa man? Diri mi, dakpa ni. Ipapriso na. Sa barangay. Sige, uban na. Ano ba itong kwarta ko sa kapitana oh? Bisan ka, wala din ay kwarta ko nakitan. Sige, ipapriso na dito. Ipapriso na. Pinagdunan ka dahil wala. Hoy! Sige, ipapriso na. Pinagdunan ka ayaw. Makakita niyo ng iuli. Wow. Kani pa trabaho. Ala dagang kayo. Nangipo lagi ko ani. Hi! We are Artista Now! Hello guys! Thank you so much! Please do subscribe sa among YouTube channel Boy Bulkit Comedy and among sa Facebook page! Saksak si Sakong! Katawa bisa ko! Sa ako na yung Boy Bulkit nga Facebook page. Thank you so much!